May ngadlaw, mga igsuon, higala og amigo diha ni Kristo Jesus karong adlaw, magapadayon kita og tuon aning labi kaayo ka importante na pagtulunan mahitungod sa paghatag na akong gipangaluhan, the excellency of giving. Sa minisaya panahubad ang kahalangdon sa paghatag na nakita karon sa ikalimang yugto ning atong pagtulunan. Kadtong karon pa lang nakadungog ning akong sermon, ako kamong giawhag sa pagbisita dito sa akong YouTube channel ubos sa ngalan Mile7, MYLC7, aron dito ninyo matanaw ang part 1 hangtod sa part 4. Hinaot ko daghan mog makatunan, dugang pa daghan pa kong mga sermon dito na inyong matanaw. Apan kadtong nagasunod ning akong sermon diri sa inyong simbahan, ayo lang taon mo pag-una. Ulatan ninyo na ipasilida diri sa inyong simbahan. Dili ta magdugay ato dang sugdan ang atong pagtulunan karon. Karon usa ko magapadayon sa sumpay sa atong pagtulunan karon. Maghisgot una ko og mga proseso og elemento sa paghatag. Nganuman, dili ka kadiritso og hatag sumala sa sakto na paghatag kung wala ka kabalo sa proseso. Bisan pa kapila ti kasultihan na paghatag sa imong bahandi, kung wala ka kasabot unsa ang paghatag sa imong kaugalingon, dili gyapon ka kahatag. Makahatag lang ka og sakto kung ikaw nakasabot unsa ang ugat sa paghatag. Pamati ako ninyo kay labihan kay ni ka importante. Nakabalo ba mo? Nang elemento sa kaluwasan wala nagsugod sa pagdawat sa tao, kung dili nagsugod ni siya sa paghatag. Unsay pasabot nako, ang kasagaran akong madunggan na wali sa kadaghanan na pastor o kaha magwawali kay kaninang mensahe. Dawatan ninyo si Kristo aron kamo maluwas. Kabantay mo ana na mensahe, dawata kunon si Kristo aron kamo maluwas. Kabalo ba mo na dili na siya gospel? Kung nagtuo mo na padawaton lang ninyo ang tao ni Kristo maluwas na dayon siya, pertina kasayop. Imong gi-water down ang gospel na mensahe. Imo siyang gipalabnaw, imo siyang gikuhaan og gahom. Una sa tanan, ato ning sabton unsay but pasabot nako sa watered down gospel. What is watered down gospel? Kani siya usa ka mensahe mahitungod sa sala, paginulsol, pagkabalaan o kaluwasan pinaagi ni Kristo lamang. Gipahumok o ihiklin aron dili makapasakit sa ato pa, gimodify, giusab, dili istoryahan mahitungod sa sala, dili ni siya istoryahan, paginulsol, pagkabalaan tungod kay maka-offend ni siya. Sa ato pa ang tawag ana watered down. Hilabihan ka na ka makadaot na mensahe. Ang imong gipokus ang benepisyo sa kaluwasan, dili ang mensahe sa kaluwasan. Hangtod ang tao wala kasabot sa sangputanan sa sala, bisan pa nakapilan nimo padawaton ni Kristo, dili og dili gyud na siya makailan ni Kristo na mangluluwas. Ang kaluwasan wala nagsugod sa tao, pinaagi siyang pagdawat, nagsugod ka na, pinaagi sa Diyos sa iyang paghatag. Paminaw mo kay istoryahan ta mo kadyot mahitungod sa Ebanghelyo. Nagsugod kini sa Genesis. Atong naibawan sa Genesis na sa Adan ug Iba. Nisupak sa pagkaon sa ginadili na prutas taliwala sa hardin sa Eden. Diba? Unsa may nahitabo atong basahon sa Genesis chapter 3 verse 7a. Unya nga buka ang mga mata nilang duha, ug sila nahibalo nga sila mga hubo. Naabrihan dayon ang ilang mga mata, ug sila nakabalo na hubo. Nakabantay mo ni mga bata na gagmay na walay ulaw kung maghubo. Nga naman, inusinti mangud sila, walay malisya silang utok. Sa dihang nagkasala si Adan ug Iba, naabrihan ang ilang utok, nakabantay dayon sila na hubo. Nawagtang man nilang pagkainusinti. Ang sala, makabunga ni siya og tulo ka K. Gitawag ko nag 3KKK. Unsam ni siya? Sa in English na guilt, shame, and fear. Sa Binisaya, tulo ka K, konsensya, kaulaw, ug kahadlok. Mao na ang resulta sa sala. Sa human pagkaon sa ginadili na prutas, nakabantay dayon sila na hubo. Tungod ka na sa ilang sala. Ang sala, magahatag og konsensya, kaulaw og kahadlok. O sa kadlaw ni ana nangita ang Ginoo kanila, pero unsay tubag
Ni diri siya kung sa verse 10 atong basahon ni Adan. Mingon si Adan, nakadungog ko ang imong tingog sa tanaman, ug nahadlok ako kay hubo ako. So nagtago ako. Diba? Klaro kayo? Ang tao na mahadlokon kay sad-an. Ang tao gali na mutago kay maulawon. Tungod ka na sa sala nakapabulag nato diha sa Ginoo. Nakabantay mo, Ang sangputanan sa sala kay separation, pagkabulag. Tungod sa sala ni Adan ug iba ni tago sila sa Ginoo. Karon, unsa may gibuhat sa Dios sa sinugdanan mahitungod sa sala sa tao? Pamatiya ko ninyo kay importante kay ni sa sinugdanan na buhat. Unsay gibuhat niya? Adto gyapon ta sa Genesis chapter 3 verse 21 atong basahon. Ug ang Ginoong Dios nagbuhat og mga sapot nga panit alang kang Adam ug ang iyang asawa ug iyang gibistihan sila. Aning dapita gitagaan sila sa Ginoo og bisti. Kinsa ang unang gihatag? Ang Dios. Unsa may iyang gihatag? Gitagaan niya og bisti gikan sa panit sa hayop. Sa ato pa namatay ang hayop tungod sa sala. Napaagas ang dugo sa hayop tungod sa sala. Unsay gisulti sa Old Testament, walay kapasayloan sa sala kung walay pagpaagas sa dugo. Gipatay sa Dios aron lamang matabunan ang kaulaw nila sa sala. Kini nabuhat sa Dios paghatag og bisti gikan sa kamatayon sa usa ka hayop, mao kini simbolo, porsyado ni siya sa unsay umaabot na si Kristo na anak sa Dios. Manisulti sa Dios, akong pagapatyon sa krus aron ang iyang dugo makahatag ang kaluwasan pinaagi sa pagtabon sa inyong sala. Mauni ang gisulti sa John 3:16a. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga gihatag niya. Kabantay mo? Kinsa ang gauna? Ang naghatag? Ang Dios. Sa ato pa ang kaluwasan nagsugod sa paghatag sa Dios, dili sa pagdawat. Sa ato pa ang kaluwasan wala nagsugod sa imong pagdawat. Mauayaw ibutang imong pagsalig sa imong pagdawat kay wala kanay gahom. Mangutana ko ninyo, kintahay lang, mamatay mo karon. Unsay kasiguruhan nimo na moadto ka sa langit? Tungod lang kay nidawat ka ni Hesus? Sa ato paday ang imong kaluwasan, naa sa gahom sa imong pagdawat? Agoy! Kang kana imong tubag, hagbong ka diretso sa impyerno. Nga naman, wala day kakasabot unsa ang ebanghelyo? Wala pa ko kadug na si Jesucristo gawali na dawata ko sa inyong kasing-kasing para kamo maluwas. Wala di ko kadug diha sa Biblia. Wala ko kabasa. Nga naman, napay uban na musulti na ang kuna ang inyong sala. Ang kunon? Mao pa lang uban mga wali ay ang kunon-kunon nilang sala. Ang uban paggali kay panghinambog pamanggali ang sala, ang kunon lang ba? Unya makaadto ka sa langit? Sure! Dali kayo na. Ang pirmi na kong madunggan, dili kay dawata. Ang pirmi na ko madungganon kang Kristo kay paghinulsul kamo. Repent! Pagbasol kamo sa inyong sala. Pero lagi brother Mylix, kay naaman lagi sa Biblia na makita nato na si kinsa katong nagadawat kaniya. Gitagaan akong katungod na mahimong anak sa Dios. Klaro man kay na siya, brother Mylix. Sige, ato na siyang tanawon. Makita na siya sa John chapter 1 verse 12. Atong basahon. Apan ang tanan nga midawat, receive kaniya. Kanila iyang gihatag ang katungod nga mahimong mga anak sa Dios ni adtong mituo sa iyang ngalan. Tanawa Tanawa na klaro kayo ang pulong diha na midawat. Mao ba? Tanawa po ninyo akong gi-highlight diha ni adtong musalig sa iyang ngalan o ni adtong mituo, believe. Ato ni siyang sabton og maayo Karon ato ning sabton sa original language. Unsa man ang original language ani? Greek. So atong sabton ni unsa may Greek sa midawat.
kay lambanyo. Unsay pasabot nini? Kini nagpasabot sa tinuyo nga aksyon. Dili pasibo nga pagdawat, dili passive kundi active. Sa ato pa dili lang basta kay nidawat ka, aktibo ni siya na klase na pagdawat. But pasabot, imo jud ni siyang gimuni-muni pagmaayo, imong gitun-an, imong gisabot pagmaayo. Dili ka kahimo og dawat kung wala ka una mituo. So karon ato sa ning sabton, unsa ang original language sa mituo? Mituo in Greek is pistihoo. Pistihoo. Sa ato pa, pagtuo o pagsalig nga adunay hingpit na konbiksyon hangtod sa punto nga mulihok sa kana nga pagtuo. Sa ato pa, pistihuo gali, dili ka kadawat hangtod na muhatag ka sa tibuok nimong pagsalig. Dili lang kutob sa baba na pagsalig kung dili makita kini sa lihok. Sa ato pa, ang sakto di na pagkahubad sa John chapter 1 verse 12, si kinsa katong gahatag sa tibuok pagsalig na makita sa imong lihok ug aktibo na gadawat sa iyang ngalan, ikaw mahimong anak sa Dios. Kabantay mo sa pulong na aktibo, dili lang siya kutob sa pahuyang-huyang. Pasabton ta mo maayo ha, ato ta sa Matthew chapter 13 verse 45 atong basahon. Usab, ang gingharian sa langit sama sa usa ka magpapatigayon nga nangitag maayong perlas. Sa ato pa, dire, una sa tanan, kinsa man ni ang gingharian sa langit. Walay lain, si Kristo naghisgot siyang kaugalingon sama sa gingharian sa langit. Si Hesukristo, siya ang hari sa tanan hari, malangit man og sa yuta, siya usab ang pinakalabaw na bililhon sa tanang butang. Siya ang agianan, kamotuuran og ang kinabuhi, kaluwasan. Nagstorya si Kristo diri kabahin siyang kaugalingon. Ang kaluwasan, ang gingharian mao kini sama sa magtitigayon. Unsa maning magtitigayon? Sa in English pa merchant, sa ato pa tigbaligya, tigpalit og baligya og mga nindot na perlas. Naghisgot diri si Hesus sa kinabuhi sa tao aning kalibutana. Nasama kitang tanang tao sama ta sa merchant. Permita nakigbisog sa kinabuhi. Trabaho ta permi naningkamot na masinso atong kinabuhi. Permita nangita og ang uban naghandom na makajackpot unta ta sa kinabuhi aron mahayahay. Pariha natong tanan. Kaning gihisgot ni Hesukristo diris na parabol na ngandoy na mahayahay sa iyang kinabuhi. Nangitag maayong perlas. Nakabantay mo sa istorya ni Hesukristo diri? Nagisgot ni siya og tao na permi nakigbisog sa kinabuhi. Sama natong tanan, gastruggle ta permi. Adlaw-adlaw nagtrabaho ta aron lamang mabuhi. Mausad murag buy and sell. Ngita og maayog perlas na maka-jackpot. Mao bitaw na ang tao mupalit jud og loto o sweepstake kay mamasin na bisan na lang. Tuod pertikalisod na makadaog pero mamasing na lang makadaog og loto, maka-jackpot. Usa ka adlaw ni ana unsay nahitabo, nakaplagan niya ang perlas sa tanan perlas. Mao na ni ang jackpot sa tanan jackpot. Atong basahon ang sunod na bersikulo, verse 46. Ug sa pagkakita niya og usa ka perlas nga labing bililhon, miadto siya ug gibaligya niya ang tanan nga iya ug gipalit kini. Tiya ko ninyo nakaplagan sa usa ka magtatigayon. Nakaplagan niya si Hesus. Nadunggan niya ang ebanghelyo ug nakumbiktar siya pag maayo siyang sala. Ug iyang nadisidar man mao kini ang perlas nga labing bililhon sa tanan. Unsay ang gibuhat? Niuli siya. Gibaligya niya ang tanan. Unya gipalit niya kini. Kutob lang ba iyang gihatag ang iyang tibuok pagsalig? Kutob lang ba diha? Dili. Niuli siya ug iyang gibaligya ang tibuok niyang kabtangan. Wala joy na bilin. Murag dali lang kay ang gibuhat, no? Apan dili taw na ing anak kasayon. Naapang iyang asawa. Naapang iyang mga anak.
Napang iyang mga relatives, iyang mga silingan na posibleng mubabag kaniya. Naunsa ka? Nabuang na ka? Nganong ibaligya man imong tanan nimong kabtangan? Nairihis na siguro ka. Isugal nimo ang imong tibok ti manubuhi? Ha? Maangkol lang na nimo kanang perlas na gingon nimong labing bililhon sa tanan? Pangutana, gihimo ba ni niya? Kaayo. Iyang gibiligya ang tanan, maangkon lamang niya ang labing bililhon sa tanan. Mao kana ang gingharian sa langit. Walay labaw na bililhon kaysa ni Hesukristo sa kinabuhi. Siya ang rason ug bilis sa kinabuhi ug ang kinabuhi mismo. Nasayod siya na aron maangkon niya si Jesus, magatugyan siya sa tanan. Unsay pasabot ana tanan? Unsay pasabot sa tanan? Walay ibilin. Tanan damgo, tanan kalipay, tanan paglaom, ug tanan gikuptan niyang naangkon niya bisa pag iyang kinabuhi, kinahanglan, igatugyan niya kaniya, aron niya maangkon niya si Jesus. Kinahanglan tanan nimong pagsalig, imong ihatag kaniya. Mo ni gisulti, the principle of salvation is you surrender all so that you can have all. And that all is Jesus Christ. Basahon nato ni sa hubad binisaya ha. Ang prinsipyo sa kaluwasan pamati ako ninyo. Mao nga imong gitugyan ang tanan aron imong maangkon ang tanan ug kanang tanan mao si Jesucristo. Ha? Klaro kaysa ha? Nasayod ba mo na ni aksyon siya? Nilihok siya? Ha? Ang iyang pagsalig dili lang kutob sa baba, kundi ang iyang pagsalig na ay aksyon. Gihatag niya, gitugyan niya. Tagaan ta mo glag istorya pa ha aron inyong ma-relate. Nay usa ka tawo na nagbiyahe siya sa usa ka dako na disyerto. Ang kapait kay nawala siya. Ang iyang baon na tubig kay hurot na. Karon sa iyang pagpangita, uhaw na kay siya na perti na din niyang uhawa na hapit na siyang mamatay. Maayo na lang kay nakakita siya og tabay. Tungod sa iyang kauhaw, dali-dali siyang nagbumba apan walay tubig na niagas. Dahil nakita niyang karatulan na nagsulti na ang sunod lungsod kay 20 kamilya pa sa amihan sa norte. O kinahanglan magbaon diyan siyang tubig. Sa kilid sa tabay, nay usa ka basong tubig. Ug dugang pang instruksyon. Aron makakuha ka og tubig, kinahanglan ibubo nimo ang tubig nimo, usa ka baso na tubig aron ka makakuha og daghan pang tubig. Karon, kung ikaw ang naa sa iyang sitwasyon, unsa man ang imong buhaton? Kung musalig ka sa instruksyon sa karatula, imo dyong ibubo ang katapusang tubig sa baso. O kaha, musugabang ka sa kainit sa adlaw, pinaagi lang sa imong kusog. Ang ibanghilyo sa kamatuoran murag ining-ani. Ha? Papiliun ka. Ihatag ba nimo ang tanan na imong pagsalig pinaagi sa imong pagtugyan sa tanan? Umusalig ka ba sa imong kaugalingong kusog? Mauna ang pagdawat nimo kang Kristo Jesus. Dili ka na pagdawat na kutob lang sa baba. Pagdawat ka na hangtod na andam ka muhatag sa imong tanan. The principle of eternal life is dying to oneself. Balikon na ako. The principle of eternal life is dying to oneself. Ang usa sa pinakangilngig na emperor o military genius sa historya sa Europe kay si Napoleon Bonaparte. Daghan kayo ni siya mga gubat na gidaog. Usa ka ni siya kailado na emperor. Gipangutana siya unsay sekreto niya na unsa may iyang gitudlo siya mga sundalo na pertiman ka determinado niyang mga sundalo. Mao niyang gisulti, I teach my soldier not how to live but how to die. Kabalo ato ning basahon sa Binisaya ha.
Gitudluan nako ang akong mga sundalo, dili kung unsaon ang mabuhi, apan unsaon ang mamatay. Grabe no? Pagka-bright jud kaayo ni tao, nasayod siya na aron mo daog siya sa gubat, kinahanglan matudluan niya ang mentalidad siyang sundalo diha sa gyera na dili ang mabuhi, kung dili ang dungog na ikaw mamatay para sa imong nasod. Kung ikaw suhito sa Biblia, makaingon ka, wala ba kanin nangupya si Napoleon sa Biblia, no? Kay pariha magud ang mensahe sa Ebanghelyo ni Kristo. Kay kinahanglan jud mamatay sa imong kaugalingon aron nimo mabaton si Kristo. Ato nang tanawon sa Matthew chapter 16 verse 24. Unya mingon si Hesus sa iyang mga tinunan, kung adunay buot mosunod kanako. Kung kinsa tong ganahan na mahimo na kong tinunan, akong sundalo, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon. Magpasan siya sa iyang krus ug mosunod kanako. Unsa may pasabot diri sa magdumili sa iyang kaugalingon? But pasabot ihatag niya ang tibuok pagkatao diha balik kang Kristo. Tanan yang damgo, ambisyon kinabuhi ug mga gusto sa kinabuhi. Wala na. Iya na nang gibiyan. Unsay but pasabot na magpasan ka sa krus. Ang krus nagsimbolo og kamatayon, dili lamang sakripisyo. Kung dili kamatayon but pasabot, kinahanglan andam ka muhatag sa tanan, walay mabilin hangtod bisan ang imong kinabuhi. In short, kinahanglan ihatag nimo ang imong kinabuhi na walay reserbasyon bisan hangtod sa imong kamatayon. Ngayon ka, dili siguro, Brother Mylix, di siguro na maong pasabot, grabe man kaayo na, mao ba? Atong tanawon ang sumpay niini, verse 25, atong basahon. Kay bisan kinsa nga buot magluwas siyang kaugalingon, mawadaan niini. Apan bisan kinsa ang mawadaan sa iyang kinabuhi tungod kanako, makakaplag niini. Nganong naghisgot man si Kristo, kinsa ang mawadaan sa kinabuhi? Kay naghisgot siya kamatayon. Kung wala pa siya naghisgot og kamatayon, ingon siya diri, magatugyan ka sa imong kinabuhi diri kanako na walay reserbasyon bisan pa kag mamatay. Kay bisan pa kag mamatay ug mawala imong kinabuhi diri sa kalibutan, makaplagan ra gyapon nimo didto sa langit. Balikon nako ha, ang kaluwasan gisugdan sa Dios, pinaagi sa paghatag sa iyang bugtong anak aron mamatay sa atong sala. Karon ang kaluwasan usab mabaton diha sa imong paghatag sa imong kasing-kasing. Pinaagi sa pagsalig diha kang Kristo Jesus. Dili ang pagdawat, kung dili pinaagi sa pagsalig. Mingon kanako karon, unong ra sa good Brother Mylix, mura man nag-work-based righteousness ang atong kaluwasan ha. Pinaagi sa atong pagsalig. Pamati ako ninyo ha, ang atong kaluwasan pinaagi sa pagsalig. Dili ni sa atong buhat, kung dili pinaagi sa atong pagsalig. Pamatian ninyo unsay gisulti sa Biblia ha, aron masabtan ninyo maayo unsay pasabot nako. Romans chapter 4 verse 3 atong basahon. Unsa ang giingon sa kasulatan? Si Abraham mituo sa Dios, buot pasabot misalig sa Dios, o kini giisip kaniya nga pagkamatarong. Klaro kayo ha? Giisip na pagkamatarong. So, gipakamatarong si Abraham, pinaagi sa iyang pagtuo. Salvation is through faith alone. Ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Minka, time para good Brother Mylix, kanina, dili ta mo salig sa atong pagtuo. Sabto na to ni ha. Bisbasin mingon mo na, pagkangilngig day nako no, kay pagtuo lang, maluwas nako, ayaw in taon. Ayaw niya ibutang lang ka sa inyong pagtuo. Kaning pagtuo nagisgutan nako diri, wala ni nagagikan kanimo. Gibalik-balik na ko nigsulti. Ephesians chapter 2 verse 8. Atong basahon og usab. Kay tungod sa grasya, kamu na nga luwas pinaagi sa pagtuo. Ang inyong kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Pinaagi pud sa grasya. Nganong grasya man? Kini dili gikan sa inyong kaugalingon.
kini kasa sa Dios. Sa ato pa, it is a free gift from God. Sa ato pa, gitagaan ka og pagtuo aron ikaw makasalig. Balikon nako, si Abraham gitagaan og pagtuo aron siya makatuo, makasalig sa Dios, busa gipakamatarong siya sa Ginoo. Ang tinud-anay na pagsalig makahimo nimo og hatag og pagtugyan sa imong kinabuhi diha kang Kristo Jesus. Gasa kana gikan sa Dios, mo ni gisulti diri, through faith. Ang tinud-anay na pagtuo makapalihok nimo sa paghatag tungod kay kini gasa kini nagihatag sa imuha pinaagi sa kadako sa grasya sa Dios. Naluwas ka tungod sa grasya nagihatag na pagtuo diha kanimo. Ang paghatag mao kana ang pinakadakong ebidensya sa imong kaluwasan. Ang kaluwasan nimo nagagikan sa paghatag kanimo og pagtuo. Ug kanang pagtuo makahimo nimo og paghatag og pagsalig diha sa Dios na makalihok nimo. Makahimo nimo og paglihok. Dili gani ka muhatag but pasabot ang pagtuo nimo dili tinuod. Mindi ka na. Ang pagtuo na walay paghatag wala kanay bili. Ang pagtuo na walay paglihok, usa ka na kamini na pagtuo. Aton isang sabton ha, atong basahon. Kung ang usa ka igsoon nga lalaki ug babay walay bisti ug nanginanglan sa matag adlaw nga pagkaon. Nakakaplag kag igsoon sa pagtuo na walay sinina ug wala pa di pagkaon. Apan unsa may imong gibuhat? Basahon nato sa verse 16. Ug ang usa kaninyo mingon kanila, lakaw nga malinawon. Magpainit ka ug mabusog ka, apan wala nimo ihatag kanila ang gikinahanglan sa ilang lawas. Unsa may kapuslanan ni ana? Utobra ka sa baba. Brother, sister, magpray ko na tumagon sa Ginoo ang imong mga panginahanglan aron mabusog ka, mainitan ka ug matagaan kag sinina. Unsa gisulti diri? Walay pulos ang imong pagtuo. Kutobra ka sa bakba. Ang tinud-anay na pagtuo, muhatag ka na. Dili ka na kutob lang sa bakba. Daghan kayo sa simbahan mga tao na maayo kayo mo ampo, maayo kayo mo storya, maayo kayo mo encourage mo muarli, pero ang paghatag dili kahimo nganuman kay sumatodal. Ang ilang pagtuo dili tinuod, kay ang tinuod na pagtuo makahimo og paghatag bisan pa sa ilang kinabuhi. Padayunon tugbasa sa verse 17. Sa samang paagi ang pagtuo usab, kung kini walay mga buhat, patay na siya sa iyang kagalingon. Ang pagtuo na dili makahimo paghatag, patay ka na pagtuo, mga igsoon. Kaniha, klaruhon dyan na kog maayo para inyong masabtan. Wala kong magsulti ng usa ka Kristohanon diritso dayon makabaton og pagtuo na makahatag siya sa tibuok niyang kasing-kasing o kaha kinabuhi. Bisan tuod gisugot ta sa Biblia na sa paghigugma sa Dios sa tibuok natong kasing-kasing, tibuok natong hunahuna og kusog, wala pa jud ko kakita og usa ka Kristohanon na nakahimo niini gawas sa atong Ginoong Jesucristo. Bisan gani si Apostoles Pedro, na nisaad kang Hesus na andam siyang mamatay. Tagahanta mo sa storya ani usa ka background ani si Hesus nisulti siyang mga tinun-an na silang tanan magabiya kaniya. Ato ni siyang basahon sa Matthew chapter 26 verse 31. Dayon nagsulti si Hesus sa kanila, karon nga gabi una, magabiya kamong tanan tungod sa ako kay nasulat na, patyon ko ang magbalantay, meaning shepherd, ug ang mga karnero magakatag. Diri, naghisgot si Hesus na ang tanan mga tinunan magakatag. But pasabot, managan silang tanan sa kahadlok nga numan. Pagadakpon si Hesus anang gabi una. Unsay sulti ni Pedro diri sa verse 35 atong basahon. Si Pedro mingon, bisa pa kog mamatay uban kadimo. Dili jud ko ikaw igalimod.
ang tanan mga tinun-an misulti sa mausab nga butang. So klaro kay diri na silang tanan, si Pedro ug ang tanan mga tinun-an ni saad kang Hesus ilang kinabuhi, ilang ihatag na dili sila mulimod. Pangutana, nahimo ba ni nila? Wala jud. Nganuman sa dihang gidakob si Hesus sa mga sundalo, nanagan silang tanan. Ug si Pedro mismo iyang gilimod si Hesus dili lamang kausa kundi katulo. Nganong nagstorya man ko niini kay ang kinaiya sa paghatag dili na siya otomatiko. Kadaghanan mapakyasta. Parihas ta sa kinaiya sa mga tinun-an na kusog lang sa hambog. Naihatag na to ang tanan apan ang tinuod dili ta kahimo. Wala tay mahimo sa atong kusog. Ayaw mo pagtuo na makahimo ta og hatag pinaagi sa atong kusog. Mauni ang gisulti sa John chapter 15 verse 5. Ako mao ang punuan sa paras. Mao ni sulti ni Kristo ha. Kamu mao ang mga sanga. Baliko na ko, si Kristo ang punuan, kita mao ang sanga. Ang nagpabilin kanako ug ako diha kaniya mamunga og daghan. Kay gawas kanako, wala kamoy mahimo. Mao ni ibutang nato sa atong utok ug sa atong kasing-kasing permi. Sa atong kagalingon wala tay mahimo bisan gamay. Wala tay mahimo gawas kang Kristo. Kay si Kristo ang naghatag kusog kanato. Pamati mo kay importante kayo ni. Dili ta dayon ma-discourage kung mapandul ta sa atong paglakaw isip Kristohanon. Parihasad sa mga disipulo ang ilang mga batasan sa sinugdanan puno sa hambog og palabwanay. Sama ni Apostoles Pedro na batasan na gilimod niya si Kristo apan tungod sa kay ilang pagtuo bisan tuod gamay. Kinud-anay man. Bisag na pandul sila, ni bangon og ni padayon nga naman. Tungod kay ang balang espiritu na nagpuyo kanila, dili mo sugot na sila mubiya sa ilang pagtuo. Ang tinud-anay na Kristohanon, magpabilin kang Kristo. Sa ato pa, ang usa sa timailhan na ikaw Kristohanon, dili kay sa una ni dawat ka kang Hesus. Dili na siya mao. Dili kay mupasangil ka na sa una, nakadungog kog sangyaw sa pulong, ug nidawat ko kang Hesus na akong Diyos ug mangluluwas. Lagi sa una na siya. Nihilak bagani ko, lagi sa una na siya. Karon di ay. Dili kay sa una nihilak ka. Dili sa una kay naguul ka. Karon di ay. Ang timailhan sa tinud-anay na Kristohanon kay ni padayon ka, ni lahutay ka. Basahon na to ang 1 John chapter 2 verse 9. Mibiya sila kanato, katukunong mga nibiya na wala na ni padayon sa ilang pagkakristohanon. Mibiya sila kanato apan dili gayud sila ato, but pasabot dili gayud sila tinud-anay na Kristohanon. Kay kung sila ato pa sila, Kristohanon pa jud sila, sila magpabilin unta uban kanato, sila unta magapadayon magalahutay kuyog kanato. Apan kay sila ni biya man, aron kini madayag nga sila tanan dili ato, aron kini maprubahan, makahatag og ebidensya, mapakita, ma-reveal na sila dili tinud-anay na Kristohanon. Karon maghisgot una taha gamay mahitungod sa pagtuo ug unya ato dayon ni siyang i-connect sa paghatag. Una sa tanan, kaning pagtuo na tinud-anay mulahutay jud ni siya, mupabilin na mulahutay magapadayon bisan unsa ni kagamay na pagtuo. Ako kamong pasabton ha. Si Hesus iyang gisultihan ang iyang mga tinun-an na bisag unsa pa kagamay ang inyong pagtuo, bisa pagsama pa ni sa mustard seed, liso sa mustasa, makahimo kag pabalhin sa bukid ug mahimo na nimo. Ato ning basahon sa Matthew chapter 17 verse 20. Sapagkat tinuod sultihan ko kamo, kung kamo adunay pagtuo nga ingon kagamay sa liso sa mustasa, mustard seed ha, makaingon kamo niining bukid, balhin gikan dinhi ngadto didto, ug kini mo balhin, walay imposible alang kanimo. Grabe no? Unsay pasabot ni Kristo diri?
na bisan pa perti kagamay ang imong pagtuo, bisan pa sama lamang na sa mustasa, liso sa mustasa, makahimo ka og buhat bisag unsa alang sa himaya sa Ginoo, bisag pagpabalhin sa bukid, but pasabot bisag unsa pa kadako ang problema, bisag bukid pa imong problema, hinumdumi na espiritual ni na bahin dili ni pisikal. Ang pasabot ni Kristo diri na walay imposible na butang sa mga tao na naay pagsalig na tinud-anay bisag unsa pa kagamay. Kabalo mo unsa di kadako ang mustard seed kaning liso sa mustasa atong tan-awon, Kung ikumpara ang gidakon sa usa ka lugas na bugas kaysa liso sa mustasa, makita nato diri na ang mustasa perti jud kagamay. Sa tuo, makita nato ang lugas na bugas. Sa wala, makita nato ang liso sa mustasa. Sa ato pa, perti jud kagamay ning liso sa mustasa. Apan unsa may gisulti ni Kristo, mahitungod aning mustard seed, liso sa mustasa, atong basahon sa Matthew chapter 13 verse 12. Ang gingharian sa langit sama sa liso sa mustasa. So, ibut pasabot diri. Una sa tanan, gihulagway ni Kristo ang gingharian sa langit sama sa liso sa mustasa. Unsay pasabot niini? Kaning pagtuo nagikan sa pulong sa Dios, nagitanom sa imong kasing-kasing, mao kana, nagsugod kana sa perti kagamay. Kaning pagtuo na genuine, perti ka na kagamay, sugod na sa gamay, mas gamay pa na sa tanan liso. Mo ni diri padayunon kog basa, nga gikuha sa usa ka tawo ug gipugas sa iyang uma. Gikuha sa usa ka tawo gipugas sa iyang uma. Bisan tuod kini, mao ang kinagangyan sa tanang mga liso. Mao ni pinakagamay na liso. Apan sa diha na kini motubo, kini mao ang kinadak-an sa mga tanom sa tanaman. Mao ning pinakadako na punuan. Ug mahimo nga usa ka kahoy, mao ang mga langgam muanhi ug magsalag sa iyang mga sanga. Unsay pasabot dere? Gamay ra tuod ni siya, pero kung kani siya tinud-anay na liso, tinud-anay na pagtuo, kini motubo mo dako og mahimong dakong kahoy na makahatag puloy-anan sa mga langgam. But pasabot, bisag unsa pa kagamay ang imong pagtuo, kung kana tinud-anay, mutubo kana og magpaligon, dili lamang kanimo, kung dili party usab, usab sa mga nagapalibot kanimo. Pangutana, unsay kalabutan ani Brother Mailik sa pagtuog sa paghatag? Ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon na naay tinud-anay na pagtuo, magahatag ka na. Magsugod sa gamay, pero padayon ka nang magahatag. Ang Kristohanon na dili lang kutob sa baba, magahatag ka na og panahon. Sa sinugdan, dili pa na siya kahatag og dako, posible mapandul pa na siya permi, apan kanunay mubarog, apan kanunay mangayo og kapasayloan, magalahutay, aktibo nagahatag sa iyang panahon, sa Bible study, sa pag-meditate, sa pulong, ug sa pag-ampo, ug sa pakiguban sa mga magtutuo. Ang tawag ni ana, pagtuo na mulahutay. Ang tawag ana, pagtuo na nagahatag kanunay. Wala ko maghisgot diri og basa paghatag lang sa imong bahandi, kung dili paghatag usab sa imong kinabuhi diha sa Ginoo. Pamati ako ninyog maayo ang usa ka lakaw sa usa ka Kristohanon, usa ka nakaklase nga paghatag. Hinay-hinay kagalakaw sa Ginoo, hinay-hinay pud kagahatag sa imong kagalingon, ug moabot ang panahon na ikaw makapabalhin bisan pa sa bukid na problema, bisan pa sa bungtod na problema, tungod ka na sa gahom sa paghatag sa imong kinabuhi diha sa Dios. Ang pagtuo sama ka na sa paghatag. Ang tinud-anay na pagtuo, nagalahutay, nagatubo. Maupod ang imong paghatag, nagalahutay ug nagatubo.
Ang pagtugyan sa tibok mong kinabuhi pagkatao dili na siya diretso. Kung dili sa matag adlaw hinay-hinay kaghatag sa imong kagalingon diha kang Kristo, ang kasagaran Kristohanon, dili ka na automatiko na nausab dayon ang atong kinaiya 100% na kausaban. Si Manny Pacquiao wala na siya nahimong champion, world champion. Dayon na mata lang siya usa ka adlaw og nahimo siyang world champion. Dili. Pila ka adlaw na nagahago siya na nimata siya sayo, gibantayan niya iyang jeta, grabe na dedikasyon aron lamang makabut ang tawhanon na himaya. Kintahay mga igsoon sa Olympics na iserebrar taga 4 ka tuig. Pila man ka tuig pud ang preparasyon sa usa ka atleta na mo join ana. Average 2, ang uban 4 years jud. Unsa man ang intense training? Ang intense training 6 to 12 months. Unsay pasabot ana? Maupod na siya mga igsuon na training sulod sa Olympic camp. Gitawag nilang Olympic camp ang taga nasod. Biyaan nila ilang eskwela, ilang pamilya, ilang uban mga aktibidades, wala say suroy-suroy, usalan jud na silang utok unsa man ang makadaog sa Olympics. Ang tawag na nila kay Olympic Boot Camp. Ato ning basahon sa 1 Corinthians chapter 9 verse 26. Busa ako mudagan sa paagi nga dili mudagan na walay tumong. Diri si Pablo, Apostoles Pablo, nagstorya na mudagan sama sa atleta. Sama kuno sa atleta na iyang pagdagan aron mudaog. Kita usab mudagan ta na naay tumong aron mudaog. Nagsumbag, unsa man nagsumbag, naghago. Murag boksingero na naghago. Ako sa ingon nga paagi aron malikayan ang pag-igo sa hangin. Nagsumbag ko na naay tumong. Nganuman, para dili masayang ang akong panahon, ang akong oras. Atong basahon og sumpay diri, versikulo 27. Apan gidisiplina ko pagmaayo ang akong lawas ug gihimo ko kini nga ako lipon. Batayin ninyo gidisiplina niya iyang lawas aron mahimo niyang ulipon. Unsay but pasabot ana? Adlaw-adlaw ka nagampo, gidisiplina nimo. Adlaw-adlaw ka nangayo sa Ginoo na usbon imong batasan. Adlaw-adlaw ka nagabasa siyang pulong. Imong gitugyan imong kagalingon sa pagtuon, sa pagmeditate, sa pagampo. Nagahatag ka adlaw-adlaw sa imong kagalingon aron ikaw mutubo, aron ang imong lawas mahimong imong ulipon sa mga pulong, sa pagsunod sa mga pulong ug sugo sa Dios. Aron nga human ako makawali sa uban, ako sa akong kagalingon dili madiskwalipikar. So klaro kay diri mga igsoon, pagtugyan ka na sa matag adlaw sa kabubuton diha sa pagsunod sa mga pulong sa Dios. But pasabot dili na siya otomatiko na makahimo dayon kang ligon dayon, dili na siya kinahanglan disiplina na sa imong kagalingon paghatag sa imong kinabuhi diha sa pagsunod sa ang pulong adlaw-adlaw. Mauday ningon si Kristi Jesus na bahalag ang imong pagtuo. Sama sa kagamay sa liso sa mustasa, sige lang, muabot ang panahon na mutubo ka na sa pinakadako nga punuan na makahatag og kinabuhi bisan uban sa mga langgam. But pasabot ang imong kinabuhi, mahimong sandigan, masaligan sa uban. Gikan ko sa trabaho mga igsuon, usahay kaapoy kay ko, na gusto lang ko muhigda. Apan akong gihatag ang akong kagalingon sa paghago, sa pagtudlo sa akong mga anak sa pulong sa Dios. Nganuman, ilang pagtuo tinud-anay, mutubo ka na dako na makapalihok na bisag unsa pang bungtod na problema. Walay diritso na makahatag og dako. Hinay-hinay ka na sa ang sugod na paghatag. Basahon nato sa Luke chapter 16 verse 10a. Ang matinumanon means faithful sa gamay nga butang, kasaligan usab sa dako na butang. Kung ikaw faithful sa gamay na butang, ikaw usab masaligan sa dako na butang. Unsay pasabot ni ana? Daghan mga Kristohano na musulti permi, Lord, gamita ko. Bisa pagkapila pa ka mo ampo,
Kung dili ka musulay og hatag, dili ka gamiton. Nganuman, kay ang kinabuhi usa ka paghatag, ang lakaw sa usa ka Kristohanon usa ka hatag. Dili man gani ka kahatag sa imong panahon sa Dios, unsa pa ka paghatag sa imong bahandi. Dili man gali ka panahon o paghatag panahon sa pagsimba, kwarta pa ka ha. Dili man gani ka hatag panahon og basa sa Biblia, nagunahuna na ka na makahatag kag dako. Hatag usa sa imong kinabuhi matag adlaw mga igsoon. Balikon nako ha, ang paghatag wala lang na naghisgot og paghatag sa bahandi og kwarta. Ang paghatag ka na sa imong kagalingon, nagsugod ka na sa gamay. Sa matag adlaw na faithful ka naghatag sa imong panahon, faithful ka naghatag sa pagsunod sa pulong sa Dios. Usa ta magstorya gamiton ta, faithful una ta sa gamay na butang. Dili ka kahatag sa imong quiet time, sa ato pa dili ka faithful sa gamay na butang. Ang pagtuo usa ka nakaklase na paghatag, pagtugyan sa imong kagalingon diha sa iyang mga pulong sa sinugdan gamay. Pero kung faithful ka, nagalahutay ka na sa paghatag, aron moabot ang panahon na ikaw magahatag pa ug mas dako na butang bisan pa ang imong kinabuhi. Kung gusto nimo na ikaw gamiton ka sa Dios, nagurus-urus ang imong kapasing-kasing, nagamiton ka sa Ginoo, hatag karon, mas gamiton pa ka igugma. Si Pedro sa sinugdanan, wala makahatag siyang kinabuhi. Bisan pa nang hinambog siya na makahatag siya siyang kinabuhi diha kang Kristo, apan siya nidagan. Pero napandol siya, pero nibarog siya. Nagbasol siya, nipadayon siya, nilahutay siya. Sumala sa extra biblikanhong mga sinulat sa unang Kristohanon na tradisyon. Sa libro na gisulat ni Eusebius of Caesarea, kani siya usa ka 4th century church historian. Sa iyang libro na Ecclesiastical History, book number 3, chapter 30, atubangan ni Pedro gitorture maayo ang iyang asawa usa gipatay. Nganuman siguro para pugson si Pedro pagsalikway ni Kristo, apan karon wala na jud siya nagalimod kang Kristo. Unsa iyang sulti siyang asawa? Remember the Lord. Hinundumi ang Ginoong Hesukristo. Paghuman ni ana, si Pedro gilangsang sa krus sa iyang kamatayon. Pero usa siya gilangsang ni hangyo siya, nga ilangsang siya sa krus, pabaliktad, tungod kay gibati niya na dili siya takos na mamatay sa parihas na paagi ni Hesukristo na iyang Ginoo. Daghan na tumingon, dili jud ko parihag batasan ni Pedro na mulimod ni Kristo. Dili man gani ka kahatag sa imong panahon, kinabuhi pa ka ha. Dili ta mang hinambog, atong susihon ang atong kagalingon, magampo ta pirmi, Lord. Gusto na ko makahatag nimo, Lord God. Tudluin taon ko. Ug sama ni Pedro, ikaw magabarog ug magalahutay kay mao kini ang saad sa Philippians chapter 1 verse 6. Nga siya, kinsaning siya, balaang espiritu, nga nagsugod og usa ka maayong buhat diha kaninyo. Siya ang nagpugas, nagtanom og tinud-anay genuine na pagtuo, genuine faith diha kaninyo. Unsa gisulti diri? Magahuman niini sa adlaw ni Kristo Jesus. Magapadayon og lihok sa inyong kinabuhi hangtod moabot ang panahon na ikaw magahatag sa tibuok mong bug-os na kinabuhi. Grabe no? Karon ang pangutana mga igsoon. Ang balang espiritu ba ang nagpugas sa imong kaluwasan? Nakinumdum biya ko, Brother Mylix, na gidawat na ko si Kristo sa akong kasing-kasing sa una. Nihilak ba gani ko? Apan hinumdumi na ang paghilak dili mao ang prubas sa tinud-anay na pagdawat, dili na siya mao. Daghang mga tawo niini sa simbahan na makadungog gani og wali na sentimental, muhilak gayud apan walay kausaban sa ilang kinabuhi. Dili na tinud-anay na paghinulsol, emotional reaction ra kana.
Sama lang ka ni tanaw sa sinihan na sentimental kaayo o karon nihila ka pero walay kausaban, walay epekto sa imong kinabuhi. Sabton ta mo unsay but pasabot aning repent, pagbasol. Unsa maning repent sa Greek? Metanoia. Unsay pasabot ana? Pagbasol sa hunahuna, pagpalayo sa sala. Sa English pa, change of mind, pag-usab sa hunahuna. Sa ato pa, dili laman emotional, dili feelings, kundi nakadesidar. Giusab ang hunahuna, ni palayo sa sala. Action word ka na siya mga igsoon. Daghan mga tao, ha? Ang example dedi ini si Judas Iscariote. Si Judas Iscariote nagbasol sa iyang pagbudhi kang Hesus. Atong basahon sa Matthew 27:3. Nagbasol, kinsang nagbasol si Judas. Siya o giuli niya ang katluan kasalaping ngadto sa mga saserdote nga punuan ug mga ansyano, mga elders. Yang gibalik ko nasubo siya, nihilak siya, naguol siya. Pero imbis naguol siya, nihilak siya, nagbasol siya, ni palayo manuon siya. Ngano man, ayaw libuga ang kalibutanon na pagbasol kaysa pagbasol na Diyos nun. Kaning worldly, kalibutanon na kaguol, lahi kay na sa Diyos nun na kaguol. Unsay gibuhat ni Judas, milakaw siya og nagbitay sa iyang kaugalingon. Unsa ni siya? Kalibutanon na kaguol. Kaguol na walay kausaban. Imbis mo paduol siya ni Kristo, nagbitay siya. Ngano man, kay ang iyang pagbasol, ha? Dili kay nakasala siya tubangan sa Ginoo. Ha? Tundili, nagbasol siya kay nasayod siya, nasayop iyang buhat. Ha? Walay tinud-anay, walay pag-usab na usbon nako ang akong kagalingon. Usbon nako pinaagi sa pulong, akong itugyan ng akong kagalingon. Dili kay pinaagi sa imong kusog. Ang tinud-anay na paghinulsol, dili ka na kay nagbasol ka sa unang panahon. Sa una na gidawat nimo si Kristo, dili na siya mao. Ang tinud-anay na pagbasol, paghinulsol, pagrepentance, dili kay one-time experience na. Kung dili hangtod karon nagapadayon ba jud ka og paghinulsol, matag adlaw padayon ba ka nagasulti, nagatugyan sa imong kagalingon. Pangutana, unsay kalabutan sa pagbasol diha sa paghatag? Ang pagbasol usa kini ka paghatag. Ang paghinulsol usa kani ka klase na paghatag. Imong gitugyan matag adlaw ang imong kinabuhi diha ni Kristo sa adlaw-adlaw na pagbasol sa imong sala. Sa ato pa adlaw-adlaw nagasulti ka, Lord, imo na ni akong kinabuhi. Lord, kontrolaha ang akong kinabuhi. Lord, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha kanimo. Adlaw-adlaw pasaylo ako, Lord, kay nagpuyo ko sa akong kagalingon kababuton. Lord, tudluy ko na makahatag ko sa tibuok na akong kasing-kasing. Mao ka na mga igsoon. Metanoia, paghatag, paghinulsol sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Aron ha, ato na yung nasabtan, ngano labi kaayo ka-importante ang kinaiya sa paghatag. Tungod kay kini, usa ka pagmatuod na ikaw, tinud-anay na anak sa Diyos. Ang tinud-anay na anak sa Diyos, magahatag kanunay, bisan sa sinugdan gamay. Pero ang tinud-anay na pagtuusab, magahatag kanunay, magapadayon, magalahutay tungod kay ang pagtuo, gitanom ka na sa balaang espiritu, genuine ka na, tinud-anay ka na. Balik na ta sa atong pagtulunan, no? Sa sinugdan atong gituki ang mga sayop na kinaiya. Karon diri na ta sa mga kinaiya na sakto sa paghatag, mga kinaiya na sakto. Unsa ganitong una? Paghatag na malipayon. Kinahanglan magahatag ta na naay kalipay. Baliko na tong gisulti sa Biblia sa 2 Corinthians chapter 9 verse 7, ang matag usa kaninyo kinahanglan nga muhatag kung unsay inyong gihukom sa inyong kasing-kasing ang nga ihatag. Dili nga mag-ukon-ukon o pinugos kay ang Dios sa gisulti diri nahigugma sa
malipayong maghahatag. Klaro kay mga igsono, ang unang klase sa paghatag na malipayon. Ang ikaduha, paghatag nga madagayon. Unsay pasabot sa madagayaon? Generous. Dili kay muhatag ka kanang sobra lang, pocket change. Unsay gisulti sa Deuteronomy chapter 15 verse 10a, maghatag ka sa madagayaon, gayud kadiya, ug ang imong kasing-kasing dili magbagulbol sa diha nga ikaw muhatag kaniya. Klaro kayo, kinahanglan na ay kalipay ug madagayaon, generous. Dili kay magbagulbol ta sa atong paghatag. Ngano man jud naman jud mga tao na lisod kayo ang paghatag. Simple ra kayo. Tungod kay si Kristo dili ang ilang bahandi. Ang ilang bahandi, ang ilang treasures, ang ilang bililhon sa tanan, kay ang ilang kwarta. Matthew 6:21 nagasulti diri, kay hain gani ang imong bahandi, at tua usab didto ang imong kasing-kasing, na kuno didto ang imong gugma. Kung ang imong gugma naa sa imong salapi, naa sa imong kwarta, naa sa mga bahandi nimo, mao pud na ang imong bahandi, mao na ang imong gigugma, mao lisod kayo para nimo ang paghatag. Pamatiya ako ha, kay importante kayo ni ang imong lawas, ang imong kaalam, ang imong mga talento ug ang imong mga bahandi aning kalibutana gikan kana sa Dios. Gibutang ka aning kalibutana aron mamuhunan. Ha, unsay pasabot na kunihana? Nahinundo mo sa storya sa The Parable of Talents na makita sa Matthew 25, ang background ganing niya kay nayusa ka dato na nilarga sa layo na lugar ug iyang gitugyanan ang iyang tulo ka ulipon ug kwarta na gitawag og talent. Ang usa ka talent i-convert na nimo sa dolyares kay usa ka mga approximately usa ka $1 million. Ha? Ang una ka ulipon gitugyanan niya og 5 ka talent. Ang ikaduha na ulipon iyang gitugyanan og 2 ka talento. Ang ikatulo iyang gitugyanan og 1 ka talento. Pipila ka tuig ni ana nilabay, nibalik ilang agawon ug naningil sa matag usa kanila. Atong basahon sa Matthew 25 verse 20b. Agalon, mo ni sulti sa usa ka ulipon, 5 ka talento ang imong gitugyan kanako. Tanawa, makaganan siya ako 5 pa ka talento. Sa ato pa diri unsa may tubag sa agalon diha sa iyang ulipon na nakaginansya og 5 pa ka talento. Maayong pagkabuhat, maayo og kasaligan nga ulipon, ikaw nagmatinumanon sa jutay nga mga butang. Tanawa diri ha, jutay ng mga butang. Ako mga butang kanimo sa pagdumala sa daghan pang mga butang, sudli ang kalipay sa inyong agalon. Tanawa ra gud ninyo, sudli ang kalipay sa inyong agalon. Unsay pasabot niya na? Magmalipayon ka tungod sa kalipay sa imong agalon. Magmalipayon ta. Ang atong kalipay diha sa paghatag sa atong kagalingon. Ang ikaduha na ulipon, mao gyapon ang nahitabo. Nakaginansya siya og 2 ka talento. Busa gitagaan siya sa iyang galon og dugan pang responsibilidad ug misulod siya sa kalipay. Diri na ta sa ikatulo na ulipon. Basahon na to sa verse 25. Morning sulti niya, nahadlok ako. Busa milakaw akong ditaguan ang imong talento sa yuta. Tanawa, napanimo kung unsa ang imo. Nahadlok manggud siya. Naay mga tao nagitagaan og baba aron makasanyaw sa pulong. Gigamit na noon sa pagpamakak. Naay mga tao na maayo lamang sa kanta apan gigamit sa pagkanta sa mga laway na mga pinulungan. Naay mga tao na gitugyanan og daghang bahandi aning kalibutana apan gigamit sa kaugalingon na kalipay. Wala na muhunan diri sa kalibutan aron makapundo didto sa langit. Atong basahon sa verse 29. Kaya ang matag-usa nga aduna pa paghatagan pa ug makabaton siya og kadagaya. Apan ang walay iya bisan ang naa kaniya kuhaon pa sa to pa. Hinundumi ninyo ang prinsipyo sa paghatag. Katong nagahatag pa makapadton pa og daghan.
Kung katong nagahatag, naga-invest siyang kaugalingon, diha paghatag sa iyang kaugalingon, diha sa iyang agalon, diha kang Kristo Jesus, makabaton pa og daghan. Katong wala gahatag, bisan katong iyaha, pagakuhaon pa. Unsay pasabot niya na, verse 30 atong sabtug maayo. Ilabay ang walay pulos nga ulipon. Mao ni sulti sa agalon diha sa iyang ulipon. Ilabay ang walay pulos nga ulipon ngadto sa gawas nga ngitngit. Grabe no? Unsay pasabot tadi? Didto sa impyerno na puno sa kangitngit. Niadtong dapita adunay paghilak o pagkagot sa mga ngipon. Grabe mga igsoon. Ay. Ha? Kung ikaw hakog, bisan ka gitagaan. Ha? O ang imong mga gasa sa mga kalibutan, apan hakog ka, nagpabilin kang hakog. Wala nimo gamita ang imong mga talento na iyang gihatag kanimo sa kaayo. Unsay mahitabo? Kuhaan ka sa imong kinabuhi. Sa unsang paagi, ilabay ka ngadto sa ngitngit, sa kalawyo na walay undang, pahulay na kasakit, uban sa paghilak ug pagkagot, sa dili mahulagway na kasakit, busa mga igsuon. Labi kayo ni kaimportante ning paghatag. Kay kaning paghatag, usa ka ni kapruba na kinaiya na ikaw ba namuhunan diha kang Kristo Jesus. Labi kayo ni kaimportante na kinaiya na ang dili manghihatago na kinaiya na tao, wala ka na sila kaila sa Dios. Busa susiha ang imong kaugalingon. Mga igsuon, dili na sa daton ni mahuman ang atong pagtulunan karon, magapadayon kita sa sunod natong kita. Nang hinaot ko na padayon mo magasubay ning labing importante nato na pagtulunan mahitungod sa paghatag. Magaampo kita, labing gamhan ng Diyos sa langit, nagpasalamat ako. Amahan, sa higayon na ako makapaambit sa imong mga pulong. Amahan, tudloi kami sa paghatag sa among kagalingon, diha sa pagsubay sa imong mga pulong, Amahan. Tudloi kami na muhatag kami panahon sa quiet time, sa pagtuon sa imong mga pulong, sa pag-meditate sa imong mga pulong, kay nasayod mi Amahan na maulamang ka na ang makapahimo na mong makapalig-on sa among pagtuo diha kanimo, na kami mo tubo usab sa among kinaiyang paghatag, Amahan. Nasayod ko, Amahan, na lisod pa kay sa among kinabuhi, apan nagasalig kami na ikaw nga mong Diyos. Ang balang espiritu nagalihok sa mong kasing-kasing, magahingpit ka na mo sa kinaiya na moabot ang panahon na makahatag kami sa bugos na mong kinabuhi, Amahan. Tudloi kami, O Diyos, o gamita kami, Amahan. Pinaagi sa balang espiritu, pinaagi sa imong pulong na magausab ka na mo, Amahan. Among ibalik kanimo ang tanan dungog, himayag pasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus na among Diyos ug mangluluwas. Amen. Maayong adlaw mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.